Namatay ang usa ka 16 anyos nga batan-ong lalaki human makuryentihi ang tiil niini sa electric junction box. Gibutang ang electric junction box sa Heritage Plaza sa lungsod sa Sibonga niadtong Byernes sa gabii, February 14. Ang 16 anyos nga biktima uban sa mga higala niini gikatahong ng laag sa plaza niadtong tumura atol sa Valentine's Day. Ug sa pakisayod sa kapulisan sa mga kauban sa biktima nga pag-abot sa lugar, nagpahulagway ang biktima uban sa iyang mga barkada. Apan tungod sa siga sa suga nga anaasud sa electric junction box, gisud niini ang iyang tiil aron pagtabon sa siga. Apan nahabilin ang iyang usa ka tsinelas. Sa dihang gikuhit na matod pa ang nahabiling tsinelas, nasabod ang iyang tiil sa usa sa mga electric wire nga mo'y hinungdan nga nakuryentehan siya. Dali kining gitabang o gida sa tambalanan pasado alas 12 Sabado sa kadlawon apan nakutluan gayud kini sa kinabuhi. Gipangitaan og paagi sa LGU nga wa nay makuryentihan pa tungod sa Mount Junction Box. Yadto man to ni Mayor gid mo niya ang kuan mo sa dato ang kay katong restrictive barrier iya man yung katuyuan og gituyo man gid niya so diyang tail to murag pag magkuan sa waiver ato ma'am gisud niya natangtang yung timo to ibalik og kuan without na the slippers. Ibalik niya og suot para kuuton ta niya gamit ang yung tail. Ang iyang slipper. Moto siguro na disbalance siguro siya nagretso siya sa unprotected parts sa wire motong na electrocute siya.